Napiangan na ang grupo sa Northeastern Mindanao Regional Committee Communist Terrorist Group ng NPA sa Caraga Region. Human napatay sa engkwentro sa mga sundalo niadtong Pebrero 12, 2025 ang sekretary sa NEMRC nga si Myerna Sularte nga naila sa pangalang Maria Malaya. May resulta kini sa pagsurrender sa 20 ka mga miyembro sa NPA sa lain-laing battalion sa 901st Brigade Philippine Army sa Caraga Region. Subay sa report sa mga sundalo sa 4th ID, sa mga nag-surrender 14 niini ang regular member sa NPA ug 6 ang miyembro sa milisya ng bayan. Dala sa ilang pag-surrender ang mga high-powered firearms. Tulo ang misurender niadtong Abril 8, 2025 nga giila sa mga sundalo nga sila Juven Bernadas alias Rajan, Genevieve Perez alias Mercy o Rodelio Mahinay alias Ramon. Siguruhon sa mga sundalo nga makadawat sila og assistance gikan sa gobyerno ubo sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP.